Gipainunuman sa nagunang magbalantay sa lokal nga simbahan sa Archdiocese na usabi sa mga kaparian sa ilang saad ato sa ilang kaugalingon nga ordinasyon ato sa gimong Lenten Recollection nga gipahigay sa parokya sa Beren sa Kaluoy sa Pangabuan, Tagum City. Gipahayag na Archbishop Martin Sarmed Nawawa di Diado Santos Gabisa sa pagtapos sa gimong Lenten Recollection sa mga kaparian giatagan og pagdagan sa Arsobispo nga ang pulong sa Ginoo matuman gayon kini. Dinainunuman sa nagunang magbalantay nga samtang nagsunog kini sa mga kaparian nga mipahigayon sa mga Lenten Recollection nga iya gilayon anumduman ang ilang saad panahon sa ordinasyon sa pagkapari. Din sa panahon sa mga ordinasyon gipinunuman sila sa ilang obispo nga muhimo gayon og pag-ampo. Abiyo din na kaya ang pag-ampo man mao makahatag og kalig-on kaya ang pag-ampo man mao ang paagi aron makapadayon sila sa gibuhaton isip mga disipulo ni Kristo. Og naghinaot ang arsobispo nga dili kini makawag o magpabiling kini sila huna-huna og kasing-kasing nga amatang kaparian nga giordinahan makapadayon kini nga makig-uban sa katawhan. Dugang pa Archbishop Martin ngadto sa mga kaparian nga pinaagi silang buhat adunay mahimong bunga ngadto sa simbahan ug sa ilang kaugalingon og gisgutan sa maong nga Lenten Recollection nga adunay kini prinsipyo sa theology ang ex opere operato nga ang sakramento adunay naggiya sa matag usa nga mga kaparian nga pinaagi sila pag-adto sa mga tagsa-tagsa ka mga kapilya sila mga kaparian mag-ampo o naghimo sa intensyon sa simbahan ug mas nindot ang ilang kinabuhi kay makapadasig pagadto sa uban nga muduyog makig-uban aron ang grasya o katumanan sa Ginoo mahatag sa mga katawhan. Dugang pa Archbishop Martin nga pamaladungan usab sa mga kaparian nga ilang pagkapari na himong sandayong sa uban nga walay babag sa pagkatao o pagkapari nini nga makahatag og grasya aron nga ang katawhan sa Dios mahatagan sa kinabuhi sa Kristohanon. Alang sa arsobispo siya misalig og bituo nga ilang gibuhaton pinagi sa pulong sa Ginoo matagag katumanan busa sa maong panagtapok kini nga pamaagi mahagit ang matag mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Osamis nga mohimo sa maong recollection og naghinaot ang nagunang magbalantay nga mahimo usab kini diha sa matag sa ka mga parokya og mga pundok ngadto sa katawhan kay ilang misyon mauman ang pagdala sa katawhan ngadto sa tilan sa Ginoo og isalig ngadto sa Ginoo ang katawhan pinagi sa maong gibuhaton nga makahatag og kaligon kanilang mga kaparian aron nga matag-usa ang makadawat sa grasya sa Dios. Ariyan tibig payag sa nagunang magbalantay sa Archdiocese sa Osamis Archbishop Martin Sarmed Nawawa di atol kini sa Lenten Recollection sa mga kaparian sa lokal na simbahan sa Osamis. Ako nahinumduman nga usa sa mga punto nga gisulti sa obispo sa atong ordinasyon mao gayud nga doon na tayo panahon sa pag-ampo. Gani, man kini ang unod sa ato nga ebanghelyo karon nga kita nagyoy panahon sa pag-ampo. Pag-ampo aron kita mamahimong lig-on. Pag-ampo aron kita makapadayon sa ato nga gimbuhaton isip iya nga mga disipulo. Hinauton ta nga kini dili gayud makawang. Hinaot unta nga kini magpabilin sa ato nga huna-huna nga kita giordinahan aron nga makig-uban sa katawhan ug aron mag-ampo alang kanila. Hinaot unta nga atong mahinumduman pod nga sa ato nga mga aksyon ato kini gihimo ug duna kini resulta sa simbahan o gingon man usab sa atong kaugalingon. Gisulti ganina sa sharing ang duha ka prinsipyo sa theology, ex opere operato, nga ang sakramento aduna gayoy grasya. Mao na nga sa ato nga pag-adto sa tagsa-tagsa nato ka mga kapilya ato gyung hinumduman na kita gaampo o gahimo sumala sa intensyon sa simbahan. Alang sa DX, din si Manuel Campana, Radio Simad, Domino Manuel, Oron Kino Jr. Danang sa Nagbayan.